it's me again, Jane, and welcome to our channel. So karon guys is manglaag na pud ta kay Sunday, manglaag ta padong ta ato sa mutanaw og mga rose. Ganahan mo makakita rose diri guys. Okay raman diri maglaag guys sa mo ang lugar sa nagano dapit sa Matsumoto kay di man kadto ang COVID diri pero magamping naman gihapon social distancing. Let's go. Manang sige inom guys para ma-burn ang mga fats ba pang diet para mugamay ang tiyan. Guys, abot na ta diri guys, nata diri nagpark kay dito sa Pikas kay puno man ang parking. So diri na laman ta, inja basin magbike laman ta pa doon sa mga rose. Abot na ta guys. Nata diri nga side ning abot na may parking dito ay kana. Dira ta ning park. So, patiri kami ta kakits-kite. Ning dagan na. Imbis ka di diri ba ka tutas mga rose. Kita man sa battery car. Ning dagan kay magsakay battery car. Dori akang. Ipasakay sa nato si Akiyo diri karitut guys. Jamato ta dito sa mga rose. Ha? Hello Kitty? Nandi Hello Kitty? Hala ko yawon nilugid ang gipili. Narata nagpaabot diri guys kanang nay mga ligid ay lingkod kog ligid. Na sila dito ay sakay-sakay. Hello Kitty ang gipili para maot. Kits-kitty. Arita diri guys kay mosakay tag bisikleta pa dong sa mga rose. Daghan-daghan jud pug tawo. Palit sa tag ticket guys na diri ay. Nangita ang staff sa kauban ba nganong tulo daw unsa duha ra sila. Namae ne 29番名前と招待ちょっといいですか? Kani nga bike atong sakjan guys. Sakay ta na si Takuya mag-drive. Diyan na ay lingkuranan para sa baby. Gitaot sa staff. Na daghan diri guys mga bisikleta para gamito ni mag-tour. Kay dako man gud diri ang kuan guys, ang area diri sa airport. Muna gitawag nga airport, Matsumoto Airport. Diyan dira nakasakay na pud ta dira. Pero karon sari sa ta diri kay matuman ta sa mga rose garden. No te sito birotos te kang let's go let's go tara guys sakay ta ni guys ani ta diri sa likod nga ay likod ta si Takuya ra may mag-drive na ta guys nagsakay tag bisikleta ay na kahadlok ani oy kay basig di kapalan si Takuya magaling tulong mo Japatanahon tamo sa view guys atong magian. Nindot siya guys kay kuan. Makita ka sa view ba? Ay, muna itong mga nagian nga view. Nindot. Diya pwede naman maghinahinay. Sa Takuya, hinahinay naman eh. Dot kay diri guys. So hayay. Kuan mo ko diri slow? Ay. Hello ka nice. Papakits-kit eh. Nice kaso ang view diri guys. Apo diri ay nindot po na dira guys mga bato-bato. Nakanhan naman po ta dira sa una. Daghan mag-view diri. Ay. Kung ako nag-drive kay mahadlok ko. Hindi ko ka-balance kung maglihok ang tail ba kung isikan na ang tail. Ay, kanang ikot ang tail rasa. Wala pang isikan kaya. Kaling reali ay nagkamanisatan si Takuya kay kuan ba upward slope. Upward slope man diri. Nagkamalisod sita. Na si Akiyo tano si Akang. Tano si daw. Nalingaw daw si Jan. Na diri mga buwak guys. Tanawon ta mo. Buwak. Musuway tag bike guys kung kabaw pa ba ko mo bike. Atong suwad dyan.
Wa ko ninda dyan og drive guys. Kay taas man. Hadlok. Diyan matumban dyan mi ba. Diyan sa kiyo. So sige nulay na pong disgrasya. Anja mo ni ang view diri guys. Naibuwak ay. Buwak na dira. Kana buwak. Tapoy naglakaw-lakaw ay na sila iro. Na ay buwak. Na ay. Anja mo ni ang view diri guys. Diri sa pikas nga side. Mga bato-bato na sidya. Ay bato-bato. Kana. Nindot ka diri guys. Kanang mag-relax lang ka ba. Lami gani diri magbaon lang kan. Mahigdas ka sagbutan. Anda padadun ta guys. Ay. Padadun ta padadun. Kaligri ani ay nalingaw ko. Ay mo ni ang view. Slope, upward slope. Gambate papa. Yes. Nagkamali sa taon si Takuya kay kuan ba upward na diray. Na dire kay slow, downward slope. Okay ra basta downward. Moni ang view nalingkuranan dira ay. Buwak. Ha? Nindot ta dire oy nindot man jud ka sa nature guys kay maka-refresh, diya makatanggal sa stress. Basta maka-relax. Pero naman po uban di ganahan og nature. Pero kami ganahan kay mig nature, ganahan mi og adventure, travel, mga inana. Nana ta sa rose garden guys. Mo ni ang garden diri. Nay mga rose diri ay nag-bloom naman sila pero dili pa 100%. Ni papa madawan yako porsyento dyan ay ne. Dili pa. Ang dira kay pink o guana, pink o white. Diyan na apoy lavender. Ay. May mga hapon diri, na apoy nag-jogging. Mga buwa ko diri pod nga side na Papa dirin siya ini papa. Omosiroy si. So ano, omosiroy di mo papagsukarit siya. Na guys, garden. Nindot diri. Inja diri nature. Na ay. Anja stop na punta diri guys, kaya arita diri sa garden. Magtanaw ta sa garden kay daghan na ag ng bloom. Akkun bara kirei daro? Kirei da yo. Kiri di siya papa. Kirei da. Ang iro guys, ang ito ay nag-photoshoot diri. Wa na mi kaabot, ni hawa na. Hindot kay diri guys ay. Bye bye. Akong bye bye. Noritay ti papa. Dokoy kita. Noritay. La nindot kayong buwak diri guys. Rose. Noritay. Ay nindot kay diri ay. So Philippine kayo to kinaro ni. Wala ning dagan ning taon kay musakay. Ay musakay lay ko sa plane. Ha? Nani? Nani? Tingnan niyo yung aso guys, nag-photoshoot. Ang cute.
Anja pa po, anhin na po ta diri ay. Ay. Nindot ka adto ang kuan. Naidaghang tao diri guys. Pero nang gimas man hinuon. Ay mga rose. Kung ano, hindi pa laman kuan, hindi pa laman 100%. Pero nindot naman siya. Diyan nakanindot pa dyan diri guys. Hala na nindot ay violet siya color. Nakanindot pa dyan diri guys. Kay free ra ni diri nga area. Daghan pug tao kay free ra man. Na mga iro, naglakaw-lakaw, mga tao, mga hapon, nga udto pa man unta. Diri pud nga side ay nindot na dira ay kay na lavender. Naglakaw-lakaw ang mga hapon sa kaudtuhon. Diri pud ay nindot. Papaguro nga mo kay rote. Wa man ni nalingaw among anak. Oy. Ne, masiro ko na ini. Wa nalingaw sa buhok. Na diri nga side kay nindot. Ah. Mama来てって。あ、蜂だ。ママ痛い痛い。あ、akang sorry wa itay ne. Kitskite. Ah, oh, hatsi ipay ne. Na mga kuan diri guys ay B. Sakit ra ba na ko mga ana ay. Pagka nalingaw sa kiyos mga buwak. Laki jud kanak. Di jud kadudahan. Unsa mo balik na ta guys. Mabalik na ta. Okay. Mabalik na ta guys. Manatag tour dira ay sa mga kabuwakan. Ay nindot man go dira guys mag picture. Ay bye bye roses. Diyan nindot pa jud diri kay nature. Wala ko ning sikat kay arong dita ka pud ba sa hadlok pud kay dita ka balance. Papagambate. Okay man kung basta downward pero kung upward paningkamot ta kuya. Ano ba? Ha? Yung helicopter, na-retired din. Nindot sa mong pamati nili, oy, kay way sikat-sikat pa, so way kapoy, igor ako ning sakay. Dito ko yan na taon ning sikat. Kumbati, papa, kumbati ko na sa baby. Kumbati ko na say. Kay na, kay sakay. Naay, nindot. Ay. Naog sa tagay sila lang iyo papa. Naog ta kay upward man gud loy si ta kuya. Gihangat in taon. Sakay tagbalik guys kay kuan naman po downward. Ay downward. Kabatuan. Tatawid dito sa hangin. Kabatuan. Nay pinak. Akong hikuki aroyo. Napo dito nagbike-bike. Diyan na sila iro. Cute. Ito tayo. Gambati papa. Palingka mo di ahamahan. Diri kay golf ni papa.
Gas di siya? Hmm? Gas? Balik na ta guys. Padung na ta balik. Guys. Dome guys. Kana dome na. Matsumoto dome papa? Hmm? Matsumoto dome? Hmm. Nindot sad ang kuan dito bundok. Ay. Pero naugdan ta kay kuan afford. So ista ko yan. Kapoy na taon. Iya papa. Naglakaw na taon mi. Kapoy na wala nagkagwanta si papa. Ang amo na lang prinsipe gikuan. Hey prinsipe. Hey. Hey. Prinsipe siya bay ay. Naglakaw na laman mi gikapoy in taon sa kuya. Gikapoy in taon oy. Pero balik naman nun ta guys, iuli na nina tong bike. Ato nang iuli guys, kay isa ka oras na ta. Ang bayad sa isa ka oras kay 500 yen. 250 ang peso. Mata di siya, tanong si kata. 帰りは Pado, kapoy. Choy. Inja guys, manata diri sa mga rose guys. Mato na pud ta mga on kay gutom inja si Akio ganan pud mo kaunog ikura ba. Let's go.